Hapon sa to ang tanan, sa itong mga doctors nga na-diri karon mapuna. Sa amo ang mga Bunawanon diri sa barangay Bunawan, mapasalamaton gid mi nga nice sama sa inyo ha nga nakaanhi sa muang barangay. Ako jud kay ni pasalamat labi na sa among mga kining mga manghilutay, no?